Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo tumala ni San Mateo, Kapitulo 19, Versikulo 23, ngadto sa 30. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinuntan, "Sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa lak. Usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom." Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Usa nangutana sila. Unya, insar man di ay ang maluwas. Si Jesus mituto kanila ug mitubag, "Kinidili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang." Unya mingon si Pedro, "Among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo." Unsa may among mapaab, si Jesus mingon kanila, "Isulti ko kini kanimo." Iniglingkod niya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diya sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an, mulingkod usab sa mga trono aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma, tungod kanako makadawat ug labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan pagayon siyag kinabuhing dayon. Apan daghan sa naguna karon maulahi, ug daghan sa naulahi karon mahiuna. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigo ni Kao o Kristo.